Sunto ko lang city sa buntag. Niya karon 30 minutos nga pagbalita. Nalit ka ninyo sa RPA News Watch. Mga balitang lokal, regional, national o international. Driver gipithan kini sa mismong balay. Ulitaw aksidente kini kainom og hilo. Hinang nga namalansa na kuryentihan. O kosinero nabutan sa LPG. Notadong bukas kutsigang nga nadakpan nakaikyas. Balay gidaoban sa usa ka buang. Duha gibuga kini sa riding in tandem patay. 5 ka mga kawatan nasakpan. Lain po siya na usab pag mariwana ang arestado. Meat vendors gitigbak patay. O sa atong regional news, grupo ni Kiram wala gisuportahan sa MNLF. Energy power crisis ideklara sa Mindanao. Ceasefire tutukan sa INT. O sa balitang nasyonal, DOE di sigurado sa padayon nga oil price rollback. 21 ka Pinoy pescator di pasigurado makauli sa nasod. Brilyantes naghangyo kini. Pagbitay sa OFW sa Saudi, gilugwayan pa og 3 ka buwan. O sa balitang international, 2013 conflict vigis sa kabinet sa 35 ka tuig. 60 ka mga tao biktima kani sa food poisoning sa Woltap Restaurant. O sa balitang sports, tikit sa Mayweather versus Guerrero sugdara sa pagbaligya. O sa itong balitang showbiz, Lobi po kumit na sa pagsita sa MTRCB. O karon sa itong mga balitang lokal, national, international, driver gipithan kini sa mismong Pinoy ana nini. Patay o gabay sa balanan ang gitupahan kini sa ka-driver human kini gipusil mismo diya sa miyang balay sa Macario Compound, Purok 9, 3 de Mayo, Davao del Sur. Niya tumilabayng hapon. Gila sa kapulisan ng mga biktima nga si Joseph Garalan Jr., 36 anyos, ninyo ga residente kini sa disgutag lugar. Sigon kini sa investigasyon, iyo lamang nagapakuha o hiliktan o nagpuhiliktan nga kanding ang mga biktima. Kaya kanig-kanig siya miabot na magawa may ilig-ilig suspect. Pag wala kanig lugar ka pangutana pa, giposig yun ay ng mga biktima. Nakayago mo kasamad sa Pinosilahan si Garalan o Garulan sa tuong gabahin nini sa Bukton. Butang nga kasibat kini human kini gipusil o dahil kini misulog na to silang kapinoyanan o gitago. Samtang among mga suspect dali sa kini kabisibat nga to sa wa matinong direksyon. O litaw aksidente kini miinom o hilo. Padayon pang gitambalang giobserbahan sa Southern Philippine Medical Center ang usa ka ulitaw human kini aksidente nga kainom kini ka pestisidyo. Sa ila kini ka balay sa Miguel Agyanga Tubok District ng Siyudad sa Davao nito milabay hapon. Ikan kini sa Dulaw ka Balibol ang mga biktima na si Akini Vergara, 23 anyos, siya kini gipauli kini o kalit kami inom kini ka tubig. Na gibutang kini sa usa ka baso ibabaw sa mga misa. Apa na tungod sa kauwaw nini gidin sa pag-inom ang tubig ginunggan nga wa nini mabantay nga pesticide na diya ang iyang nainom. Ulay na nasayran nga nahilo na siya bulak-bulak na mga pa sa mga biktima. Nundan nga gidali kini pagdanga to sa bay tambalanan. Sumala pasamahan nini nga si Ernesto, iya lamang gibutang ang mga pestisidyo ibabaw sa mga lamisa gumikan kay nangayo niya higala nini. Apan doon niya mamatno ni nga kalit lang nga miabot ang iyang anak o giinom ang mga nga tubig nga mga baso. Inungdan sa pagkahilo nini. Noon padayon pagkaroon gitambalan ang mga biktima nga do sa Southern Philippine Medical Center o ganaan na kini sa haluwag ng kahimtang. Gina nga namaran sa kini na kurentihan. Luwas na sa makuyo kahimtang usap ka ginang uman kini makurentihan sa iyang bahay sa iyang amo.
Diya sa kilometro 24 Bunawan ni Dakbayan sa Davao niya tumilabay adlaw alas 10 sa buntag. Ang biktima mo si Ruelia Karanian, 43 anyos, ug labandera lumulupyo kini sa buong lugar. Tumala sa buong biktima sa buong amo nini si Pili, 62 anyos. Iya gisugo among biktima sa pagplansa ngadto sa iya pagkasapot. Apan mabantay nini nahikapan nini ag grounded nga wire hinungdan sa pagkapaso nini siya kalawasan. Paso sa mata tuog kakabot sa niaguman kini ni Kamayang. Hinungdan na naa kini sa Davao sa Southern Philippine Medical Center aron pa sa duga pag-alima kadto kaniya. Usa ka kusinero nabutan kini LPG. Hamdan ang usa ka kusinero human kini nabutan kini sa LPG. Sa usa ka restaurant sa Turil ning siyudad sa Davao. Gatong milabay nga hapon ang biktima mao si Adine sa Aligarne Junal, 43 anyos, minyog lumad kini ka taga-Kabakan, North Cotabato. Sumala pa sa asawa nini nga si Lina, 34 anyos, trabahante kini sa restaurant. Nakurap na lamang sila sa niyaga, dunay nasipag ang uto ilang nabati nini sa kusina nga bahay sa restaurant. Dili nila gisusi ang mga lugar, apan o ganito ilang nakita nini ang iyang gabana nga nagbuyo ganito yung gayuna, o nanimaho nag-LPG ang mga palimot. Gidala sa Baita Balanon sa ospital ang mga biktima. Pasado alas 9 sa gabi, o gidirito kini sa Southern Philippine Medical Center, gumikan kay naakinig sa Talandugong Kahimpan. Nainduha na sa paggibuga kini sa riding in tandem. Hadtad sa balas, sa kalawasan nini ang usa ka minor di edad. Ang usa ka hamtong nini kinsa gipusil patay sa riding in tandem ng mga tirador nga ngadto sa managlahi ka lugar sa siyudad sa Davao nito milabay Lunes. Na ilan mga biktima nga si Alfredo Morales sa Dorias alias Talik, 15 anyos, residente kini sa Del Pilar Street, Barrio Obrero, ug Alberto Estodelio Ladao alias Patok, 28 anyos. Usasad kini ka pinto, galulupyo kini sa Purok 21, Manggahan, Bukana ning siyudad sa Davao. O nagagipisil mo ang minor di edad nga si amo nga biktima. Diya sa Del Pilar Street, Barrio Obrero, banda na 8:30 sa gabi. Sumala kini sa kapulisan, Santa Ana Police nga ang biktima. Nagdawla kini gisunod kini sa usa ka internet sa mao kini lugar. Samtang adunay upat ka mga lalaki nga nagasakay kini kaduha ka motorsiklo. Ang usa niini nga motorsiklo ang nagsilbi kini ka back up. Samtang ang usa-usab nga back rider aga mikanaog dayon giduol ang mong biktima ug walay daghang pupulotana gipusil kini sa makadaghang higayon. Duha ka samada pinusilan sa ulo, abaga, galiog. Ang naangkon kini sa diskutan kini nga mo nga biktima minungdan siya kini hinanaling kamatayon. Iangkon sa mong ginikanan ini sa inahan sa mga biktima nga badlumon ang iyang anak o wala kini hinungdan nga pagkabata gumikan kay daghan kini kabuang nga gihimo. Samtang pagka alas 9 usab sa gabi gipusil usab ang biktima nga si Ladao diya sa Purok 21 Manggahan, Bukana ning siyudad. Sumala pa ni Pio Toroliato Honor Jr. Investigador kini San Pedro Police Station, nagnakaw ang biktima pauli unta kini sila gabalay. Apan kalit lamang kini nga giparakan sa riding in tandem ng mga sospitado. Hadtad sa balag sa kalawasan ang mga biktima, na mga hinungdan kini sa hinanaling kamatayon. Na-recover gikan kini sa scene of the crime operative Soko nga ang walo kini ka mga pasiyo kini sa tulog ka mga balinis nga bala nga 9mm pistol sa mao nga gipanghitabuan. Dako ang pagtuusap kini sa otoridad ka posible kung sa lamang kini nga suspect ni patay nga sa Barrio Obrero o diha sa Bukana. Sangit ang migulak kini sa pagkahulagway kini sa mga galay-lay kay mga testigo. Sa duha ka mga insidente nga pareho kini nagsuot kini kitong nga jacket nga nakabunit og 5-4 aga gitason nga mipusil sa duha. Nagkapaygayo na karon nga makuting investigasyon ng kapulisan San Pedro Police Station ug Santa Ana sa mga panghitabo aron sayron kung kinsa mga suspect nga mipusil patay. 5 ka tawo ang nasikpaw nadakpan sa kapulisan. Prisuhan ang gitupahan karon sa 5 ka mga tawo. Human kini mangawak na nasikop kini sa gwardiya kini sa usa ka tindahan diya sa Ilaga giransak sa kilometro 15 Panakan ni Dakbayan sa Davao niadtong Lunes. Ang mga suspect mo sila si Alan
anyos, nga taga Bunawan, Milo Matogianias, 22 anyos, nga taga Agdao, Oliver Dismas, 22 anyos, Ayan Lison, 25 anyos, ug Risian Jandog, 21 anyos, usa ka truck helper kini nga taga Tibungko. Ang mga naisgutan kini mga kawatan mao nga misulod sa Uni Fruit of Crop Haven International Services o gipangkawat ang ubay-ubay kini ka mga bundles nga mga nylon rope o mukabat kini sa 6,000 ka pesos. Ang mga butang nga ila kini gikawat recover sab kini sa ilang posisyon nga himuon kini karong ebidensya sa kapulisan batok kadto kanila. Ang mga sospitado ana karon gipailan ni kaso sa prisuhan kini nagunit sa mong rehas. Ang kaso na karon sa Tip and Robbery Section sa Sasa Police Station alang kini sa dugang pag-investigasyon. Pusir nga taga Marawi na aresto. Nadakpan ang usa ka pusir kini nga taga Marawi City human kini sa bypass operation sa mga operatiba kini sa investigation na division and management branch sa Davao City Police Office sa Barangay 23 Dasi Boulevard. Nidakpayan sa Davao nito milabay hapon. Ilan mga dinakpan nga mo si Saidamin Mastor Ayub Amtong uga ulitaw kini galumat kini taga Marawi City uga temporaryo nagpuyo kini sa inisgutang lugar. Ang mga suspect na dakpan kini diha kini nakadawat og impormasyon ang mao kini nga buhatan nga naisgutan kini nga namaligya kini siya po kini sa mong lugar. Di manduan gidayon kini ni Police Superintendent Antonio Rivera hiti kini sa IDMB ang iya kini mga ginsakpan nga pagpangunahan kini ni Police Superintendent Inspector Police Senior Inspector Ranolfo Cabanyong nga magapahigay-higay sila gabay pa sa operation batok sa mga suspect. Pag-abot sa mga lugar, giarito gidayon nila kini human kini gitono lamong nga pakitiga siya po ngadto sa usa ka pulis nga nagpakaroon ino kini gabayer bugti kini sa kantidad nga 500 ka pesos isip mark money. Pagkarikita nakuha usap pagkalay pa kini ka medium size nga pakiti kini sa Cebu nga may kantidad kini 4,000 ka pesos. Sigon sa kapulisan nga nadakpan nila mo dinakpan kini sa usa ka dako nga supply kini maong dinakpan usa kini ka dako nga supplier sa Cebu dinhi sa dakbayan sa Davao. Kasamtangan kini nga tingkagol karon sa prisuhan ug giandam na karon kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drug Act 2002. Meat vendors gitigpas patay. Dito na arrival sa Negros Provincial Hospital ang usa ka meat vendor suman kini gitigpas sa mismo nga tindahan ini diya sa Don Marcelino Davao del Sur niya tumilamayng hagabi. Gila mo nga biktima mo si Simon Jabar, 43 anyos, minyo kini lumulupyo kini sa mong lugar. O gasigon kini sa investigasyon, igon na lamang nga nakinom ang mong biktima. Uban kini sa duha ka mga higala nini, diya nga kalit nga miabot ang mga suspect. O nakabulit kini ka jacket o kalit kini nga gitigbas gamit kini usa ka mahay kini ginagiban. Nakaangkon og grabe tinigbasan sa kalawasan ang mga biktima. Nato sa liog kini kasaya galikod, hinungdan siyang ginanaling kamatayon. Nakatibag gid ang mga suspect kuman sa mga panghitabo, hinungdan nga padayon pagyapon ang investigasyon sa tungkang pulisan. Bukas Kutsigang, nadakpan apa nakaikyas. Gipangita karon sa kapulisan sa Santana Police Station ang usa ka notadong bukas Kutsigang. Human kini nakaikyas sa pag-aristo samtang na recover sa mga kinawat nini sa gipaygayon nga follow-up operation sa nakalamay kini kapon sa barangay 22 Dasi Diap-Diapi Boulevard di Ciudad sa Davao. Giila ni SPO Wada Decreto Santana Police Station ang mga suspect nga si Tahir Maunti alias Bata 17 anyos o residente kini sa Islutar ka lugar. Sa initial nga investigasyon kini nasayran nga dunay nakakita kini ka giransak ang mga suspect ang usa ka Starix van nga giparada lamang diya sa Di Guzman Street banda alas 4 kini sa nakalabay kining hapon. Mao kini kasakyanan gipanagihan kini ni George Lanam lumantas sa 32 anyos minyo negosyante kini sa AFC maari sila sa Davao. Human sa gisumbong kini sa tag-iyang mao nga gihitabo. Nagalusad giday kini ka follow-up operation sa kapulisan. Nasakop kini sa Santana Police Station nagipangunahan kini ni SPO1 Decreto o dito na recover ang mga butang samtang nakaikya sa usab ang mga sospitado human nga nakapinamaho nga dunay mga pulis nga nagsingabo. Balay gidauban kini sa usa ka buwang na ugdaw. Apo ang usa ka balay sa Purok Katresyo
San Agustin del Monte, isla sa Samar, human kini nga gidauban kini sa usa ka lalaki nga dunay diferensya sa pangisip, banda alas 11 kini Lunes sa gabi. Amo nga balay gipanagiyan kini sa usa ka Teresita Africana nga lumulupyo sa kini sa dakbayan sa Davao. Sumala kini nga walay nagapaila kini kasilingan, kaniya kini nga ginabi sa mga tigbalita ang pagsunog niini sa usa ka may diferensya kini sa pangisip. Wala na matabang pa ang wala pa matabang sa mga miresponde kani kabuberuhan, tanglit gama kini sa light materials o gadali lang kay di kayo gamit kuyana pa mong kalayo sa mga panghitabo resulta sa pagkaugdaw sa mong balay. Dugang pagaduna na ay walay dugay na nga walay nagpuyo ang maong balay, hinungdan nga natripan kini sa way pangisip nga lalaki o gadito gidabdaban ang maong Pinoyanan. Sa pagkakaroon padayon pagipangita sa Pinoyanan sa balaod ang maong sospitado sa pagsunog ugdaw sa maong Pinoyanan. Sa regional news, grupo ni Kiram wala na musuporta ang MNLF. Gikan kini sa Cotabato City hugop nga gipangimaka karon sa Moro National Liberation Front MNLF nga gisuportahan nila ang grupo ni Solo Sultanit Jamalul Kiram III. Sigon kini ni MNLF chairperson ng Muslimin Sima. Dili na nila kaaway ang Malaysia hinunggan nga walay rason nga mag-apil-apil sila nga grupo sa Sabay Tanaw. Iklaro usab kini ni Sima nga walay koneksyon ang MNLF sa pulisya kini ni Solo Sultanit. Kung kay numduman nga una na nga gipagawas kini nga report nga kapin sa 60 ka tawo aga namatay kini sa padayon kini nga kagrupo tali kini sa Malaysian Forces o ga Royal Army sila kini sa Sultanate of Solo. Tungod kini nanawagan usab ang pag-ampo alang kini sa malinawon kini nga resolusyon sa kagrupo sa lahad dato o lahad bato Sabah, Malaysia o gaga kasitlit nga bahay nining mga lugar sa Cotabato City, Auxiliary Bishop Jose Colin Bagapuno. Suportado sa obispo aga Mindanao aga panawagan kini sa United Nations alang kini sa ceasefire kini usab aga panawagan sa Bangsamoro government nga ipadayon ang pagigalayon kini sa Malaysia na government aron nga dili madungagan pa ang mga namatay sa maong lugar. Sa Cotabato City, umikan sa padayon nga grabe kini nga sitwasyon sa supply kini sa kuryente sa Mindanao. Nanawagan karon aga Pangulo Benigno Noynoy Aquino III sa mga business sector sa Zamboanga City na magdeklara na og emergency power crisis sa Mindanao aron nga mahatagan og pagtatagad aga maaksyonan. Higayon sa kini nga resolusyon kami grabe nga pagproblema kini sa kuryente. Sigon kini sa presidente sa Zamboanga Chambers of the Commerce and Industry nga si Pedro Rufo Pocholo. So Livin, kinahanglan nga maghilabotan nini ang Pangulo Noynoy Aquino III sa problema nga giatubag karon sa Mindanao, ilabi na aga Zamboanga City. Amaw nga pagkapilan dungan kini sa pahayag sa Energy Secretary Jericho Petilla nga mag-antos una og ang taga Mindanao hangtod sa 2015 una mahatagan kini kigog supply kini kuryente sa rehiyon. Nag-antos karon ng 8 ka oras nga blackout adlaw-adlaw nga tibuok kini sa Zamboanga City samtang tig-upat usab ka oras aga sinatian kini sa tibuok rehiyon 12 umikan kini sa power crisis of shortage. Ceasefire tutukan kini sa INT 8 ato sa Cotabato City tutukan sa International Monitoring Team 8 aga ceasefire nga miulbo tali kini sa gobyerno ug Moro Islamic Liberation Front MILF ug kay numduman nga miabot sa nasud ang grupo human kini nga pagawas kini sa Mindanao ang IMT 7 nga tibuok gitutukan aga ceasefire gikan sa January 11, 2011 hangtod kini sa una ka semana kini sa ninga bulana. Nahimo na usab aga emosyonal aga pareho kini ka Coordinating Committee on the Session of Hostilities sa gobyerno ug MILF will party nga gipaygayon kini sa Cotabato City. Dako nga pasalamat usab kini sa GEPH CCCH Chairperson na Brigadier General Gerberto Jose Rua sa zero encounter nga natala kini sa MILF ug gobyerno sugod sa 2011.
nagtuo si Imaili pa si sa Chair Said ship nga dako aga nahatag sa IMT-7 sa Kalinaw sa Mindanao. Special household validation and assessment pagipahigayon kini sa Cotabato City. Nagapahigayon aga Department of Social Welfare and Development sa Region 12 o special household validation and assessment sa mga gibaha kini ka Bagyong Pablo sa Region 12 o pipila ka bahin kini sa Autonomous Region ng Muslim Mindanao. O kainomduman nga base kini sa datos sa DSW 12 mukabat sa 51,172 ka mga pamilya sa Lanao del Sur, Maguindanao o 12,674 sa Suxargin Region. Ilabi na ang Cotabato ang apektado kini sa pag-igo kini sa Bagyong Pablo. Igon kini sa DSWD 12 Region 12 Director Haida Taha. Ikinahanglan aga mo nga aktibidad sa mao nga gibaha mga pamilya gumikan kini sa kadaghan sa mga tao kini apektuhan kini sa baha o garo kini nga mahiaw asasad kini sa estado sa ila kini nga panginabuhian sa kasamtangan mukabat usab sa 200 sa 68 o sa 86 ang ihap kini sa nagpakibana sa mga lugar. Aga supervisor ug ang area coordinator aga gibansay karon sa DSWD 12 aron nga magapahigayon kini sa mga aktibidad gamit kining tulo ka mga forma. Target usab sa DSWD 12 aga pa mahuman karong tuig 2013 sa Marso 28. Sa balitan nasyonal, pagbitay sa OFW sa Saudi, lugwayan pa o tulo ka bulan. Ipagtigyan sa gobyerno kini sa Saudi Arabia, aga pila kini sa Pilipinas aron nga lugwayan pa, aga gipahamtangan nga bitay nga usa ka overseas sa Filipino workers nga si Julieto Sapanta. Igon ka Vice President sa Jejomar Binay, tulo ka bulan aga lugway kini nga gihatag kini kaga Sapanta aron nga makatigom kini ka dugang nga blood money. Mato ni Vice President Jejomar Binay nga tungod kini sa kamanduhan sa ilagahari sa Saudi Arabia nga isibog aga tada kini ka hukom nga pagaputol o ulo natagan og tulo ka bulan lugway o extension sa kabanay sa mga Pinoy. Si Sapanta nagatubag kini ka kasong pagpatay sa usa ka Sudanese niadtong tuig 2009. Una nga gitakdat kini sa Saudi Arabia sa miagi kini ka adlaw aga deadline alang kini sa paggabayad og blood money sa pamilya sa biktima nga mokabat og 44 milyones ka pesos. DOA di pa sigurado nga sa padayon nga oil rollback price. Di pa sigurado si Department of Energy kung magpadayon ba aga rollback sa presyo kini sa mga produkto nga petrolyo. Sumala kini sa Energy Secretary Jericho Petelia na daghaga aspekto aga nakaapekto sa pagaliho kini sa presyo sa lana sa Pilipinas. Lekit na niini aga pagtaas kini sa pag-ubos kini sa ekonomiya sa tulo ka dagko nga producer kini sa consumer sa lana bisan na aga kagubot kini sa Middle East. 21 ka mga Pinoy pescator di pasigurado nga mopauli diri sa atong nasod. Wa pay kasiguruhan kung nga mobalik pa sa atong nasod ang 21 ka mga pescator human nga gibuhian kini gikan sa upat ka adlaw nila nga pagkabihan kini sa Syrian rebels. Pahayag kini ni Colonel Arnolfo Burgos, tiga pamaba kini sa Armed Forces of the Philippines nga naumana aga security briefing kini o medical exam sa mga sundalo sa Aman na George o nakatakda sa ilang mubalik sa ilang kini headquarters sa United Nations this engagement of observers forces. Alang kini sa imo kini sa extensive debriefing. Magagad pa sila sa mga official sa UNDOF o peacekeeper kung gusto nila kinig putlon ang ilang kining tour of duty. O sa balitang internasyonal,
2013 na conclave beaches sa coverage sa 35 kasuig. Gikan sa Vatican, giangkon karon sa veterano kini ka Vatican na insider nga talagsaon aga intention kini sa tibuok kalibutan sa gipaygayong conclave. Aga conclave karon gaalang kini sa pagapili kini o hulip kini sa Pope Benedict XVI sa usa kini ka pakiga hinabi kini gikanayon ni Sin Patrick Lubit, aga director kini sa Vatican na Radio English sa program nga sunod sa 35 katuig ini sa Vatican o upat ka conclave nga aga nasaksihan ini karon lamang siya nga nakakita og susaban ini kadaghan ng mga media representative gikan kini sa tibuok kalibutan sigon kang Lubit na mo kini commentator sa mga papal masis mukabat usab sa 5,000 ka mga membro kini sa media aga nagpa-accredit alang kini sa pagkahigayon kini nga cabinet sa 2013 na conclave. Dugang niini gipahimayag gipamayag usab ni Lubit nga gawa kini sa mga cardinal o electors kauban usab sa mga St. Chapel ang mga tigtudlo at tigaluto technician, doctors o nurses nga dumala kini sa panginanglanon sa mga cardinal. Dili usab mi o masulti kung kapila ka adlaw o oras aga conclave hinungdan na kompleto na sa sulod kini nga ang mahinungdanon kini ka provision kini hinungdan nga may mahinungdanon o mahinungdanon matod pa aga gikainom nga ota secrecy nga gipaygayon kini ibabaw kini sa Biblia aron nga masiguro nga walay mugawas nga sekreto kini ka proceeding ang gaduna sa itilok nga exo communication o hingpit nga tiwalag kini sa simbahan katoliko nga pagawason o pagatanggalon kini kung may bawaan nga duna kini nahimong nga kalapasan. Sa balitan na sports, ticket ni Mayweather versus Guerrero sugda na sa pagabaligya dito sa Las Vegas 2 ka bulan. Una ang gasubli kini ka pagbalik kini sa boxing ring sugda na nga pagbaligya ning adlaw aga fight ticket kini sa giatangan kini ka panagsangka nila ni WBC welterweight champion Floyd Mayweather Jr. o Gapo division champion Robert Guerrero. Ang mga ticket kini nagbalor kini og $1,500 o kapin na 60,000 pesos. Wala po'y $1,250 o kapin 50,000 pesos. $800 o 32,000 na pesos. O doon na po'y $600 o 24,000 ka pesos. O nga $300 o mukabat kini ka 12,000 na pesos sa Pilipinane. O $200 mukabat kini ka 8,000 ang pinakaubos. Ang Mayweather Guerrero fight ipaygayon kini sa May 5 MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. O sa balitang showbiz, may distansya na ang 60 actress na si Luby Po. Kalabot ini sa nitabo kini kapag sita sa movie kini sa television review at classification board kon NTRCB. Sa 60 dance number ni kauban ang aktor na si Rocco Nacino. Sa ila kini ka Sunday noontime show. Sigon kini sa actress gawa siya ang ngayang ipamayag sa komento sa NTRCB. Napairan nga gitanaw sa NTRCB aga ipailawom kini sa gender sensitivity. Similar aga cast staff o crew kini sa Party Pilipinas. O kainungduman naga-public apology na aga pamunuan kini sa nisgutan kining musical variety show apan gikinanglan nga pahamtangan sa gihapon sila og 6 months provision. Bisan ang wisong numbers of ni Ani Cortez or Ann Cortez sa asap agagisita usab kini sa NTRCB tungod sa iya gisulod kining itong strapper sa pit dress nga aduna kini taas nga slip nga nahimo kini nga isdutanan nga walay gisulod nga underwear amo nga TV host actress panawag og gitawag usab
ang mga staff ni ini sa mga controversial nga birthday performance ni Ann aron nga tun-an ko ga ipailaw ba kini sa gender sensitivity or seminar ang mong mga ka. Kung katuatong sa minutos nga pagbalita, dalit ka ninyo sa RPN News Swak City Radio Ronda. Ako kini, Romel Pastoral, maayong buntag.